Kining ato karon nga mga hisgot-hisgot mahitungod kini sa mga tao nga ganahan jud kaayo mo inom ni anang makahubog, no? Ato nang inon nga bahin sa mga palainom, palahubog or whatever, no? Unsay ilang mga dangatan dayon sa ilang mga panglawas. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, nini nga higayuna since ang ato ang niche may tungod man sa kabuhi atong hisgot-hisgotan karon ang mga palainom or mga palahubog. Ay lang mo kasuko ha. Apil man sa ato ang sharing may tungod ni ana, no? Nasayon ba kamo nga prone usab sa kabuhi katong mga tawo nga hilig kayo mo inom ni anang mga alcoholic drinks or dili lang kay alcoholic drinks hangtod na kanang mga soft drinks, kanang mga acidic, no? Anything nga acidic, mga fruit juices, mga inaana, nga makaapekto ka na sa ilang panglawas, kung dili na to ampingan gayon, no? Kung dili kita mantigo nga mo control ni anak. So, ato gyud kining unahon kani bitong mga tawo nga mo inom gayod ni anang makahubog. Common kaayo kana, no? Dili na nato isulti ang mga brand ni ana tungod kay dili lang. No, so adunay mga tawo nga buntag paganing sayo gainom na bisag walay sulod ang tiyan. Pagka paniudto mo inom lang gihapon, panihapon hangtod na. Murag ang ilang kinabuhi is ilang gigugol diha sa pag-inom og mga alcoholic drinks or mga soft drinks, no? Adunay mga tawo nga kung magsige sila buhat ni ana, magsige-sige na gyud, consistent sila silang mga gibuhat nga pag-inom-inom ni anang mga acidic, mga alcoholic, mga caffeinated, mo resulta gayud kana siya sa acid reflux, no? Madaot ang madisturbo ang mga gastric juices sa ilalom sa atong tiyan, no? So mao kanang naa na disturbo lang gyud kana sila. Mauna nga mo mag-hyperacidity, mag-acid reflux, mag-ulcer, kanang uban pa diha nga mga gastroesophageal reflux disease, no? So, mo resulta gayud kana kung dili kana i-control sa hingtungdan. So, maghisgot-hisgot kita ngano kaha nga una kining mga alcoholic drinks, no? Aduna gayo yung mga tao nga nganong nakahiligan nila kanang alcoholic drinks nga mo inom gid sila, no? Doon na ba'y problema psychologically or emotionally or whatever, no? Doon na ba'y problema sa relationship? Mauna nga namang kalamitan gud sa mga lalaki dili bitaw sila maka-express openly sa ilang mga problema, dili sila amot kuan gina sa mga lalaki nganong dili kay sila expressive sa ilaang mga gihambin nga mga suliran, mga kahiubos, mga kaguol, mga whatever. So instead of kanang i-share bitaw nila silang mga kagalaan, i-share nila sa ilang mga ginikanan, pamilya, ilang i-resort ngadto ang ilang ikuan ana iinom, no? So pag inom ana available nila og maulian ang ilang problema pag human og inom, wala sila kay balo nga misamot ang problema. Nganong misamot man after ana makainom sila mag hangover, no? Mag hangover, mulabad ang ulo, malipong, magsusapinday, dayon di na ganahan maligo, di na ganahan mukaon, inom na pod kay muuni mao kadto mao the same reason gusto kong malimot sa akong problema. Gusto kong malimot sa ako ang kapakyasan sa gugma. Gusto kong kanang malimot sa akong mga kahiubos, sa akong asawa, sa akong ginikanan, sa akong mga igsoon, no? So, muna ka nagmitan ang reason nga itong madunggan, ngano nga mo inom sila. Or naiuban nga, na-addict lang yun. Dili, kanang murabag, mo inom yun sila, to the point nga mo inom. No reason at all. Amot nga nung ganahan po sila mo inom anang halang, lupoy lami, no? Uy lami. So, ingon ana, no, muna reason nga no nga mahitabo ka na. So, ang una nga maapektuhan ni ana ang ato ang ilaang tiyan. Ang ilaang tiyan, no? Mo kuan dayon magbidli,
sa kung giingon na magkabuhi dayon og dili maagapan, mag hyperacidity dayon og di ba magasgas na gyud ang tinai, mag ulcer, no? So ang uban gani ni ana mahulog gayud sa the big C, no? Kibaw na tag unsay pasabot anang big C, dagan kaayo ang nausik ni ana tungod ni anang big C, no? So mao kanang naa nga nasayod ba kamo nga naa sa Biblia na hamutang kanang sin unto death, no? So usa ni ana kanang pag-inom-inom, paghubog-hubog. Dili pa unta angay nga ikamatay, makutlo ang atong kinabuhi, kutloon na lang sa kaytas-an kay aron dili mo kuan gyud, dili ba mo samot ang iyang pagka lulong ni ana nga sala, because drunkenness is a sin, no? So usa kana siya nga mahitabo ngano nga mataptan ni anang big C, agi ni anang inana niya dili mo patuon, no? So unsa kay nakaingon ni ana, mga boys, ato bangon ang kamatuoran sa tanang kaisog nga be a man, no? Be man enough nga moatubang sa mga problema ni ana, dili kay iadto anang inom-inom hangtod nga makakitag away, makakitag lalis, magdinunggabay o di adto din sa morgue pagkaugma. No? So mao kana ang ato ang mga hisgot-hisgot may tungod ni ana. So ang maapektuhan gyapon ni ana mao ang ato ang lawas. Ang ato ang lawas, di na din ganahan mo kaon og mga nutritious food kay tua mayo og magkuan lang kanang nabitaw mga sumusuman o kinang naa, pero kanang uban deliberately mo inom gyud bisag walay kaon. So nagkadugang sa problema, instead nga masulbad ang problema, gipunan ang problema sa inom ni anang mga alcoholic drinks. No? So mao kana bisan ang babae na mga babae nga mga maot kay paminaw, no, babae pala hubog, no? Pero naagyod dili nato na ikalikay sa ato ang society na agpuy mga babae nga ingon ana for whatever reason pareho ra problema, kalisod, nang samot ang kalisod kay iadto man og inom. May na lang kun unta tong gipalit og ilimnon og gipalit og bugas, no? Makakaon pa ang mga anak, ang pamilya, no? So humana kita ni anak nga mga bahin sa alcohol. So doon ay problema ato bangon ang problema. Unsa magani ang problema? Kung mingon og dako kayo, wala may dako sa Ginoo. Atong idangop sa pagampo. Atong itugan kaniya nga mao ni Lord, maunang naa mo ni problema. So masulbad ka na. Dili lang nato iadto sa inom kay dili gyud kasulbaran kanang pag-inom-inom, no? So mao kana sa mga alcoholic drinks, no? Kabuhi anak, perte kaayo, no? Mingon lang nga, ang usaka lang sa punuan sa kamunggay, maig na ay kamunggay, no? O walay kamunggay, mga silingan. Musaka anang punuan sa kamunggay, o bunan laman po tagbato, labi na dili di kita makapananghid, no? Musaka ni anang malunggay tree. So mo manay lang ingon nga mo kuno ni tambal og hangover, no? Pero aslum halang man sad na. So maka-create pud kana siya og irritation sa ato ang kuto-kuto. Kabuhi gihapon, no? Naagihapon ang mga hyperacidity, ulcer mo resulta gihapon. So the best way to maglikay niya ng kabuhi, muundang og inom. Mingundag adili ko pwede kay nakuan na magugum, mura na magugum na addict niya ng inom-inom. No, self-control, no, mind over matter. Mahardol na self-control lang yun, no? Na may mga laki nga grabe kaayo mo control anay lang ko galingon. Gani doon ako'y kaila nga siya nga chain smoker man ko sa una, mamlo. Grabe ko chain stick after stick. So chain smoker, magsumpay-sumpay na. Pero sa dihang naanak ko'y mga anak, hiingon ko muundan kong sigarilyo. Undang. Ora mismo, undang siya. No, adi ko mutuwa ng uban nga miyong maglisod. Kay ako, inana, no? So, determinado kita nga atong biyaan ka ng bisyo sa inom, mabiyaan. O determine kita. Kaso lang, o dili kita ganahan mo biya, no? Tungod kay nalulung na gyud kita ni anak, no?
Arin usab kita sa mga soft drinks. Daghang kayo mo ingon nga, tig-inuman ng tubig, way lami. Katong yung soft drinks, katong yung labi na gitong frozen na kuan na kaayon. Lami ang maka-quench, di kuno ilang thirst. Ay, no. Ang water mo ginay maka-quench o kauhaw. Mo gina siya, no? Dayon, ang uban, ganahan kayo mo inom ana, bisan ugway kaon. Walay kaon, ganahan kayo mo inom. So, unsay resulta ni ana, the same story, magkabuhi, mo develop ang kabuhi, acid reflux, hyperacidity, kanang hangtod nga mahimong ulcer, kami ngunit, ano po na siyang gi-ulcer nga, dili man palahubog. Dili palahubog, pero tagutlo ka litro, so sa kaadlaw. Kay kada kaon na ay tapad nga soft drinks, pagka paniud tuan na pod, panihapon tuan na pod kay, dili ganahan mo kaon o wala ng mga soft drinks. Labi na nang itumon og kolor. Itumon og kolor. Kibaw na mo sa buot na ko ipasabot. Hala, inom ana. Gawa sa kabuhi, hyperacidity, ulcer, ang atong makuha ni ana, diabetes. Taas ka na siya sugar content, no? Diabetes dayon. Pilay sugar ana, kana kunong usa ana kanang 8 ounce, 15 ka spoonful of sugar mo'y makuha nato ana, no? Ganin ay uban nga karirang zero sugar unsa na ilang tawag ana, dili po na siya kuan gyud healthy, no? So mo kanang naa nga magka-ulcer gihapon, magka-hyperacidity, magka-acid reflux, kabuhi gihapon, bidli tungod ni ana kay acidic drink magud kana siya. Acidic drink. Doon na gani ko'y nabasa nga, pwede na siya ilimpyo og toilet bowl, makaputi. Na ato pang tinai, anak, dili maluspad. No? So, mao ka nang naapod ang ilang bisyo, ingon ana. Bisyo gyapon na kay, tungod kay, makadaot mapud sa lawas, gudpud na, no? Kanang soft drinks, mga caffeinated, no? Kauban usab sa coffee, kanang coffee, kung imo nang imnon, walay sulod ang tiyan, by and by mo develop usab ka na siya og problema sa ato ang gastrointestinal tract. Daghan pud kaayo ana ang gikabuhi. Daghan kaayo gani ang nagdaot, labi na kanang coffee parisag sigarilyo, coffee and cigarettes, na paborito kay na siya sa the big C. Nana po ko'y dagang nailhan na anak nga, mipanaw yun in town sa laing kalibutan, agi anak. Kape, bulhot. Bulhot, kape. Kape, bulhot, then kutaw na sad og laing kape. Hantod nga, ang lawas may deteriorate niya, di po dingaon, so muna'y nahitabo, no? So, muli kay lang tani anak, kanang mga acidic, kanang mga alcoholic drinks, kanang mga caffeinated, no? Dili man gani pakanon gani gid anang mga chocolate, no? Bisag kanang naay mga energy drink nga chocolate, dili pud ana ila pud nang ginadili kay caffeinated man gud na mo kuan sad na siya sa ato ang kaning sphincter, something unsay ngalan na diri kanang tubo nga nag-connect sa ato ang esophagus o diri sa ato ang kuto-kuto, no? So, mo-open ka na siya, kuan po ang acid. Mao ka na siya ang mga atua karon nga kulukabildo may tungod ni anang mga ilimnon. Doon na po yung mga tawo nga, gahapon, ang kaon ko glansones. O garon sakit ang akong kuto-kuto. Kay acidic usab ka na siya. So, lain na to ka ng mga fruits, no? Arisa to sa mga drinks. Kanang may paminom og tuba. Kay ang tuba, murag, medicinal ka na siya. Dayon, nindot papod, lami papod, lami na ka ng tamis kay nga tuba, lami oy. Muy naman kong tuba, inaanak ka gamay, naman ko'y glass nga, inaanak ka taas, o muna akong sudlan og tuba, akong inom, hinay-hinay. Lami kayo pod ang paminaw ni anak, no? So, mao ka na siya ang pipila ka mga contribution ni anang mga acidic nga mga ilimnon sa atong lawas. Muandar gyud ana ang ato ang mga kabuhi, no? So kung ganahan kita mo inom atong susuyon atong kugalingon og nganong mo inom man ko? Makadaot ba ni sa kong lawas?
Ug ang tubag makadaot, ayaw og inom. Makasulbad ba ni sa akong problema? Kung dili makasulbad, undangan ang pag-inom. Makakita ba kog away ani? Kung ang tubag makakita og away na undangan ginang inom kay kita unta diya ginunggabay kanang mga inana dayon no. So hangtod ka na soft drinks. Kutanon gid og magsige ko ani dili baka ko ani ga-invite og diabetes no. So ingon ana dayon high blood usab kani sa inom high ang blood pressure ana perti pud na siya mo pataas. Perti pud na siya mo pataas gyud no. Maingon din nganong kibalong pud ka ana nay palahubog pud agway ka. Excuse me dili no. Wala ko ana pero I am surrounded with people nga grabe gyud ka palahubog. Nay uban gi ko ana gani gi rehab. Gi-rehab na kay alcoholic na membro na sa AA. So ingon ana no mao kana ang ato agayon nga bantayanan aron dili kita musuffer ni anang kabuhi, acid reflux, hyperacidity, ulcer hangtod nga mahulog na sa the big C. The big C. Napo ko'y laing tawag ana, the big C, Jesus Christ. Jesus Christ alone makasulbad sa itong mga emotional problem, financial problem, psychological problem, o looking unto the big C, Jesus Christ. So, maulang ka na itong mga hisgot-hisgot karon may tungod sa alcohol, may tungod sa mga caffeinated drinks, kana mga acidic drinks, kana mga citrus fruits food, pero unyara na ito na ng ilain. No? So, maulang ka to, I hope doon na mo'y nakuha karon sa to ang kulukabildo o palihog kung wala tayong mahimo niya ng pag-inom-inom ana atong undangan mintras wala pa madaot ang ato ang lawas nga mao ang templo sa atong buhi nga Dios. Have a good and healthy day everyone, and please remember Jesus loves you. Bye for now. Hangtod sa sunod. Salamat kaayo.